So, manapod sa guys, nag-start na ang atong community run. So, meet pa din siya guys. Around 5 o'clock na siya. Dito lagi ang ruta. So, nag-una nga runners. Nagpaulahin lang ni kay dili man ni mo run. Dito lagi ang ruta. Sa ilan. Kaya, everyday na ba yan may guys ga walk and run. So, slow run lang yan. Mahinay lang siya. And then, tas na po. Gitgit pag yun guys. Dagan kayo natin guys. Usog pa ni mo dagan sa ako. Usog ra ba? Pagkat si Gyro. Usog pa ni mo dagan. Napilapil ka runners. Mananamot ka pa. Mga kusgan. Mga competitive. Pasumangin lang yung sabay kang Jairo. Baktas sila guys. Mas daghan pa yung nag-unag yun guys. Kung mga kagrupo, ang Butuan Runners Club, kami nagpaulahi lang ni kay wala dyan may plano nga magpakusog kay wala ito sa gunso namin nag-run. Nahinay lang good. Ang importante pa naman ito mga kaubanan. ang dami mag-enjoy. Sama na siya guys. May pag-yun bigay ng mga reflector ng mga sinina. Diba? Parang nag-group. Mga kaubanan. Tulo may kabukani guys na nagsabay-sabay. Ano nagbay ako guys? Slow run na yun. Wala siya manghud na slakaw. Ay, no, manghud lang slakaw. Kabanan ko na. Hello. Mga army ko na sila guys. Actually, na Panghadlukan ni Uhoy. Bangkasi Air Force non-start doon sa Bangkasi Airport. As in, Bangkasi Airport na nag-ulit Banan ko na sila. Yes. Naghan tayo guys sa mga runners din up here. Sa community run kami video na mag-1 din na mag-range of 200 to 300. Running era gid karon guys. Mga kaubanan. Diba? It's a running era. Yes. It's a running era yun. Pag mawala na po ni silang gana mo, nang nalang pong galit. Kay kami guys, nag-start kami ni Obran 2012. Good morning. Kani sila mga bago pa ni sila mga runners ng Hi, wink. Wink, for heavy lifestyle. Maulahin na gud mi guys, ulahin na mi kaayo. Actually, dili man na namo humanon 6 kilometers man na pag mo turn sila. Paningot na ko. Pero actually, naka 6 kaping pud ko. Pero, naglahi na mi. Ibalik ra dayon mi kay harong dili mi mabiyaan. Kay walk jog ra jud mi. Ako mga kaubanan. Babalik na mi ana to Charmaine si Marivic. Yes. Pero wag ka taas gihapon ng among kilometers. Sobra pa gami sa 6 kilometers guys. Murag tuyok lagi ni sa Oraya. Sulod. Murag niabot manggani mi og 8K. Ana. Sige na mo libot-libot balik-balik ra sa area. Charis. So, pabalik namin din ha. Run 1 minute. Walk jog ragid mi ana guys. Sa para Bangkasi area. Barangay Bangkasi, Butuan City. Kung asa located ang Bangkasi Airport or Butuan Airport. Na siya guys. Almost done na mi. Yes. Bugi-bug grabe ning ako. Or almost near na gid mi sa finish line. Ligay gas ulubon. Paninit siya guys. Oy. Grabe. Ulang na lagi. Charming. So, ma-alright guys. Bye-bye mama.